trabaho nga gilutan man siya. Nagsikip gani yan darino ka. Sige mo sa trabaho atong hadublak. Di sakit yung mga diri. Yang ano maingon man ka nagpanit pud imo nga unsa may imong gitrabaho. Wala man ko nanarbaho. Si Papa ramen nanarbaho. Di. Naunsa gani ni. Di paras ng Papa nagburot-burot. Adila. Nga unya hama imong papa karon. Ha? Hama imong papa karon. Nana dito. Nanda dito. Na. Iyang amiga na dito yung amiga. Tislok ni ato mata. Nana mo na iyang amiga dito. Pero tungad luglak. Pero dili ta makakuha ng kamot. Ah, Maayo raman to. ayo ra unya. Tapos kay iyang igagaw kay gitagaan ko jis ng adel. Nagkuha na kong pisto. Ay. Tapos kay Unya nakapalit na magbugas. Jis regani tulo kay anak ko balo na ko ugma ni. Ani anak ko salamat. Ya anak ko si Papa please dito ka. Anak ko ang igaagaw ni Papa. Ayo sige ta kung kamot. Ano? Ni anak ang igaagaw ni Papa. Ko dai aga ni mo papa kay iblis di balibat siya. Wa na mag-away imo mama ug imo papa kay na magtrabaho. Wala na nag-away. Wala na sila nag-away. Pero si Mama, kung ano yung kwarta ka, Papa? Wala basag piso si Papa. Loh, Ug tinidya ko ha. Ito niyo. Nga naman. Ito na tanan. Ang sabi na tanan ni. Anak ko si Mama. Wala piso si Papa. Wala piso si Papa. Unsa may palit sigarilyo? Nga magtabako man. Magtago ko na siya. Wa may ipalit kay kuha man siya mama. Ha? Wa man siya ipalit kay kuha man siya mama tanan. Ano ba ko? Sila na si Kurta. Ikuha gyapon. Luoy ka siya papa. Uy, namanggani ko na maghila katong dugay na kay kung gabi na kung matulog na ko kay maghilak ko. Kung matulog na gabi kay maghilak ko kay mingaman ko sa iya. Dili siya tagalog piso, sa piso. No. Nga imo kasaban. Nga dili sa tagalog 100. Na imo kasaban ni mama nga hugton man nimo na ma wa man nakapapa bili nimo. Dili na ako nang kaning gianaan. Na nya. Tapos kay matama na baba. Anak ko, maayo pag na. Kay wala na kwarta si Papa. Naluoy na galit ko sa iya. Anak ko. Katong galing dugay na kay. Katong gabi na kay. Gingnan ako si mama, anak ko. Anak ko. sige sabi, tarong nga. Anak, nasa adin ka ka. Anak, ayun. Anak ko. Kung gabi na kay, maghilang ka rin ba kung gabi, kung matulog na ko gabi, maghilang ka rin ba kay, wala sa ibisag piso. Ako mangganing gaanaan. Nahama yung papa karon. Nana dito, nalbaho. Di trabaho ah. Tatlo na ako nga din. Wa na siya mag-drive. Ay, nag-drive. Puro ang bato yatod nila dito. Bato? Oo, mga bato ba? Kaya dili man naapila ng mga bato. Kanang hadlublag.
Ang kaning bato, giana nilang bato. Mong papa sa nag-inom gyapon. Hubog na pod. Ay, wala sa nag-inom. Karon, dugay na, nag-inom pa sila. Gabi ina. Kung sigan na diri. Manarbaho siya kung gabi ina, manghubog. Hindi magkaaling kwenta. Mama, mani. Pildi ka. Dog man ko, gay man ba to? Papel man Papil ba iya niya. ha? Pildi ka. Oh, sa paa si ate, sa paa si ate. Isa pa, usab del, usab. Hindi ka kabaw. Bato-bato pick. Sige. Bato-bato na balik. po mo. Bato-bato pick, sige. Tanaw dito, kate. Tanaw ka ate. Bato-bato pick. Pildi gyapon ka. Sagpa gyapon din. Pildi, isa pa. Nayan na po nimo. Ano lang mo, ana, ah? Anak sam. Sige. Dala. Isa Ayaw pa. gunting imo. Sige na. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Pildi na siya. Ikaw na po. Sagpa saya. Agay! Nakaw. Wala sportsmanship na sa po. Bato-bato piksi na. Sige. Eh, sikaw na sa nina. Ito, bato-bato na. Hindi na, hawa na. Awa, aw. Ay, ito lang. Agay! Ugoy. Adel, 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 Adel. Batasan nila. Eh mo mama, bisag kung sa'yo magkaon, hala, sige kaon lang. Grabe po na tiyan na. Alam nga, gigutom man siya. Mutilaw naman siya. Dilaw gyapon ang tagduha ka plato. Niya ka ng Minggo minggo plot at Nagriham na ba si madam? Ah. Bago namin na ni Udto na nahingani. Ano tangi ko, lamig lagi. Lahat tilaway ko, nilalamig man nila. Ayaw lagi. Sige. Salamat. Tilaway la. Kung makaangay baka laing na ko. Bumami ka man. Asa may istorya ni Manila? Lamig Manila. Kuha na eh. Lata, tapos kayo. Pila po ingon anak. Nagpila ka? 130 daw lang. Uy. 130 tulo na ka kilo bugas. Tag 40. Hello. Pareha ta anak ba, dili mahilig magkaon upuan. Tamis, laing, sagol-sagol. Ay, di dito ganaan ang isang. Di man siya hingaon. Kanang kuan O, kada luwat si mong mama. Mama ko lamig kay plaster, oh. Tambok na nga. Malag matambok na ko, mama. Ereng! Unsa ra din mong ganahan? Hey! Sulod-sulod. Balik-balik ang sulod na, kawatan na ba ka? Sira itong sang. Mama, Sira he. Mas mo mukaon pa kag balanghoy la. Saan pagpuputong nga balanghoy. Hmm. Dana po mga balanghoy nga tuman. Dana ay ka sa tunga di sa ganahan anak. Ambi-ambi kay magdula mi. Anak babat-babat. Na makit-an to siya, makit-an tong imuha hurot na. Udah? Tuh, tuh bang. Kamu si ate. Sige, balik. Sige. bato, bato. Itu ka ate tanawag ang pildi ka. Apil di ka din. Agay! Sige na. Bato, bato. Ako rin, ingon. Hmm. Bato, bato. Bato, bato. Pek. Apil di ka din.
Anak imo, anak imo. Ano yung model? Ana. Ge bato, pik. Na. Kumu. Sige. Na Na. anak imo. Anak. Kumua. Bato, pik. Kumua, anak. Pilde. Ito, lapa sampa si ate. Pilde ka. Aw. Sinayar ako doy. Kay bata, pek. Pilde si Adel. Sige lang. Dili, pilde ka. Sige lang ko kadaog. Kadaog. Anak lagi imo, anak. Anak. Oh, Bato. Pek. anak, pilde siya. Sagpa si ate. Napin dito na to eh. Hinay kay maapilan bata. Sige. Sige lang. Mm. Kay bata. Pilde po ka kay anak maiya. Anak, sagpa si ate. Ah. Eh. Lablab ate, lablab. Lablab ate. Ah. Kabulingit. Bulingit. May bulingit magkantrapohan naman. Kagwapa. Hi mga katek-tek, mura ito nga mo ang vlog. Lahat ka nalingaw mo, ampin mo kanunay. Bye-bye. Sa ondel? Sa nang anak? Ikaw? Nice. Anak.